Mauna niya mong mga pagkaon na panahurot. Ano na? Suko na ka. Feel din na sibes. Ayan. Kamay lang ilang gilakaon. Gina, mag ano na. Mag round 9 ako. Ha? Mag round 9 na gani ko. Hi, good morning. Karon is August 20. Nya na may manglaag ni ano yung di ka makita diri badat. Init pa manggod kayo guys. Uy, di jud ko mula kung init guys. Artike ko no. It's driving me. Yun. Yan ay mo pala. Nya bago na ako nahuman og simba. Kaganina wala na ako naligo. Kay kung maligo ako malate miss simbahan. Auto. And tanawa kong face guys. Halata pa kayo ako ligo or. Pagahapon tagin niya akong nango. Before and after man daw ni. Before and after. Before mo na. Before among kuan. Unya after na. Tingnan nyo pag after guys. Bye! Charang, ano, unsa man ni? Kana guys, oh. Tapulan mong kayo kung mo ito dito. Init kayo. Dili na lang ako sa balaytan. Oh. Oh, diba? Take 2 di ay ini. Sa mong kadayawan na laag-laag. Yung mga tumig, ano, samosa. Pag-usa mo tagdamosa, madam. Mga undobi, guys. Yes, mga on. Loves na po. Dwa na, grabe akong cheat. 2 days na. Ano ba, nagit ko, ani ba? Sinayan, no? Kung gusto yun siya mataba. Wak na yung masak-masak. Katawar na. Hi! We're here in Damosa. Si madam. May isang tao. Imo na. Mga unta. Hi. Nag-35. Lugigis siya na yan. Nagpalit ko po ay Gucci. Yes. Dalad na 8. Nabilin man iyahang ano. So, akong giinom. Bilin-bilin siya. Tapos din ako imnon. Pag-sure lang siya. Char. Patingalan na to na nakurot na iyahang kuan. And now na iyang gipalit. Ah, chocolate. Oy, mong juice ako nang gihurot. Duwa-duha mi ba sa may mga on. Sa kadagag kanan nagduwa-duha mi asa mga on. Ang gusto na ako magdapkon me. Sa man magdapkon ta, ini at grillery na lang. Grillery. Grillery. Sa may ano, sa may asa dapet. Asa dapet ng grillery. Yeah, friend na me. Ni ano, ni Kenneth. Kenneth? Kenneth. Shout out daw. Hi, Kenneth. Kenneth, ano pala to? Kenneth po si... Ex niya. No. Char. Ex niya. Ex niya. Ex niya. Ex niya. Remember that place? Ano yung bintay nagkain? Remember the day. Nilibre kami ni Kuya Kenneth.
Ayun, namimiss niya yung mga kain. Shout out. Shout out. Namimiss niya talaga. OMG, it's close. It's okay. We find ways. Charot. BBO. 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 BTO, BTO. BDO. Nandito kami sa Damosa. Kami ay maghahanap ng AFAM. Kasi Maghanap ko ng AFAM. napag-usapan namin kanina na siya ay maghahanap tayo ng AFAM. Kailangan namin ng AFAM right now. Kasi wala kaming pera. Joke, guys. Ayun dyan po pag-inana, guys, ha? Gamito lang ninyong AFAM para lang sa kwartal. No, dyan na, guys. Kay tuwik yung lalaki. Pero kung practical mo, why not, di ba, Shai? Pero kung ang iyong intention kay love, ayun na lang mo, ano. Shai! Nanami diri sa Bridiri. Actually, nasa admin sa Naya kay wala may kabalo nga sa dapit ang Bridiri. So, diri na di ay sa dapit sa kalsada sa may crab area. Then, ang per head is 169. If lima mo na ay free 1.5 Coke. Walay free. Beer. Nagpalit lang ko. Pagpuyok dira, beer na karon. Beer daw. Here. 30 years old, ba na mong beer? Charlan. Kung ako mahubog. Beer. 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 Mapariya ka sa poro. Sapporo. Sapporo. Sa poro. Guys, nandito po. Here na. Ang luto namin. Kami po mag-order, kami pa magluto. Yaya, bilisan mo, Yaya. Sige pa, Yaya. Lagyan mo pa ng ano, Yaya. Ay mo ah. Nasama na kaya. Yaya, bilisan mo. Nagugutom na ako, Yaya. Tao ka. Sige na, Yaya. Kasi ikaw ang pabayarin ko niyan, Yaya. Wala na ako nag-rice. Round 2 na niya. Round 2 na ni. Wala ako nag-rice. Katong first nag-rice ko. So, yeah. Mauni. Okay. Oh. Kalong masama. Kalong masama. Round 3. Round 3. Then, Shania, di na mo kaon. Game over. Game over. Alang ang kay gidaghan ang kanon. Kasan siya, dapat with rice ang sabot na siya. Wala nagpag-plate. Diba naka-plate po mo? Pilde. Unfortunately, muli na may. Kaya ang isa, gusto na muli. So, round 3 lang may taman.